Kasi invited ako sa pagkaraan sa celebration. Mga igsuon kulihan ni Kristo. Karong gabi una sa ulogon nato ang bihilya sa Pasko sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Naabot na nato ang labing importanteng bahin sa Semana Santa ug gani sa tibuok tuig. Kini ang lingtunganay sa atong pagtuo kay kung wala mabanhaw si Kristo, kawang ang atong pagtuo. Adunay upat ka bahin ang atong pagsaulog. Ang unang bahin mao ang seremonya sa kahayag. Ang ikaduhang bahin mao ang liturhiya sa pulong. Ang ikatulong bahin mao ang kasaulugan sa bunyag. O ang ikaupat nga bahin mao ang liturhiya sa Eukaristiya. Ang seremonya sa kahayag magsugod sa gawa sa simbahan, taliwala sa kangit-ngit timaan sa kadautan o kasalanan sa kalibutan. Sa atong mangit-ngit nga agianan, si Kristo ang atong kahayag. Sugdan kining seremonyas diha sa pagpasiga o pagbindisyon sa bagong kalayo, simbolo sa kahayag sa himaya sa nabanhawng Hesus. Humani ini himuon ang pagbindisyon sa kandila Pascual, simbolo ni Kristo nga mao ang atong kahayag. Niining santo suyamot nga gabi kano sa ang atong Ginoong Kristo milabang gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Ang simbahan naglapit sa iyang mga anak sa tibuok kalibutan sa pagtigom aron pagtukaw o pagampo. Mao kini ang Pasko kon paglabay sa Ginoo, kon pasidunggan nato paghandom ang iyang kamatayon o pagkabanhaw, pinaagi sa pagpamati sa iyang pulong o pagsaulog sa iyang mga misteryo. Makalaom kita nga makaambit sa iyang pagdaog, batok sa kamatayon, o nga mabuhi kita uban kaniya diha sa Dios hangtod sa kahangturan.
ug amahanang amahan, nakaambit kami sa kahayag sa imong himaya, pinaagi sa imong anak, ang kahayag sa kalibutan. Santo sa kining bagong kalayo, ug padilaaba kami sa bagong paglaom. Limpyuhi ang among mga kasing-kasing, pinaagi ning pagsaulog sa Pasko, ug dan-ag kami unya, nganhan sa pangilin sa kahayag nga walay pagkapalong. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoong. Si Kristo gahapon o karon. Ang sinugdan ug ang katapusan. O Omega, Alpha, o Omega. Iya ang mga panahon ug ang mga katuigan. Kaniya ang himaya ug gahom hangtod sa kahangturan. Pinaagi sa iyang mga santos nga samad, nga karon mahimayahon na magbantay ug magamping unta kanato. Si Kristo atong Ginoo. Amen. Ang kahayag ni Kristo nga mahimayaong nabanhaw, magwaktang uta sa kangitngit sa atong mga kasing-kasing o mga salabutan. Pareho ko sulod na ka sa simbahan.